motor, ibalik! Hoy, akong motor! Asa ko? Hoy, akong motor! Ibalik na, hoy! Kani mahitungod sa report og kaso ni Moy Moy nga pagpangawat og kwarta dinha nimo Pen. Karon Pen kay wala man kay ma-provide nga ebidensya, konkreto ebidensya nga si Moy Moy bagyo nang gakawat. Kani ako og ang mga konsehales na desisyonan nga ikaw Moy, not valid, not guilty ang imong pagpangawat. Yes, salamat kanyo Kap, mga konsyal, salamat kanyo. Isaad yun ako ninyo, di na yun ako Osbon. Tanawa lagi, kay ikaw lagi kakuha. Lagi. Sige na, magaan, ito hindi na. Pero, og ako, bato. Moy. Moy. Huy. Huy. Ay na. Mama ikaw man ani mong hugaw man ha. Hindi ko kukuntel. Tarong ka na imong pagpangawat ha? Kanang imong kuhaon, kanang iyang pitaka o iyang kwarta mo i-secure ha? Nara, sige na ka to ha? Sige. Oy, tolis na eh. Uy, ay sa pagbinaon diha. Tolis na ang bilang pitaka. Nara. Ano yun eh? Iplay ko kupot. Kaya ako iklaro. Ang klaro hunig na ba ni sulod yun yung pitaka? Kani kay naa. Ambi na. Ambi na ako pitaka kwarta. Ambi na. Ambi na. Adto. Ito na siguro no. Kay bugo man ka! Sama to. Panghatag mo be. Wala na yun. Wala. Gusto na ko. Kaya na natarang kayo mo nang gipanghugawan oh. Na, idom na hasta bukog. Na, hugawan kay kang makatawo ka. Babe, kaya nag-birthday man ni mo ron, ako'y regalo ni mo. Wala sana, unsa mo na, babe? Pero piyo nga sa imong mata. Oh, sige. Yeah. Ayog tanaw ha. Di lagi. Na. Unsa man eh? Wintas. Pagtunan mo na ako, iro! Baligid ka magreklamo. Kita lang mga mga unta. Anay. Ano ba?